Subay sa kontrobersya sa gikulatang mga dinakpan, adunay live update si Luan Mirondina. May Babaniya kita karon sa Cebu City Police Office aron unta kuhaan nato og habig ang dinakpan sa Talamban Police Station nga si Eddie Basiliote apan wa kita tuguti sa PNP personnel nga mo'y nagbantay sa custodial facility dinhi sa CCPO tungod matod pa may instructions ang City Director nga way tugutang mga sakop sa media nga maka-interview kang Basiliote. Si Basiliote gibalhin dinhi sa custodial facility sa CCPO pasado alauna kaganihang hapon. Matod sa PIO sa CCPO Police Major Aiza Otida nga buot lang ipatuman sa City Director ang mga guidelines sa BJMP sa paghandle sa mga dinakpan ug lakip na niini ang pagdili nga ma-interview gani. Subay niini mo pagawas og memo ang City Director ngadto sa tanang mga Chief of Police nga did-ana ang mga sakop sa media nga maka-interview sa ilahang mga dinakpan. Samtang atong nasayran usabab nga karong hapon anaa dinhi sa CCPO ang hepe sa Talamban Police Station nga si Police Major Elizandro Quijano aron nga sa paghatod sa iyahang written report base usab kini sa instruction sa City Director subay sa pasangil nga mga sakop niya ang nalambigit sa maong video. Wala siya magpakita kanato karon bawa pan sa telephone interview kung tano niyang gihimakak nga iyahang mga sakop ang anaa sa video ug subli niyang gibarugan nga didto sa nasipit Talamban nasikop si Basiliote ug wala kini masikop didto sa Ponce 2 sa Careta. Ug so far ba mo nang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa Cebu City Police Office. may clarification lang. Kisa may nagdaan ng Basiliote una dito sa Talamban ni atong Holy Week, April 18. I understand, nahitabo ni. Giklaro Bob no sa hepe sa Talamban Police Station nga didto lang ni nadakpan sa nasipit Talamban. So ang iyang mga personnel dili siya maka-explain Bob nga nung katong video nga nag-claim nga matod pa si Basiliote ito ang nasa video kay matod niya base didto sa ilahang report no sa entry sa ilahang blotter nahitabo man ang pagsikop kang Basiliote didto sa nasipit Talamban sa iyahang mga personnel. So buti pasabot kini si Basiliote was arrested in another operation. Dili kining maong footage nga mi-circulate karon sa social media. Yes, Bob, mao na gibarugan sa hepe sa Talamban Police Station niya. Dili siya makahatag nato og klarong explanation mahitungod ni ining video nga mikatap diin nalakip matod pa si Basiliote sa gikulata. So ang conflict ni sa interview ni Kapusong Alan kaganiha nga nag-confirmar to mga paryente including to mga babae nga nakuha sa footage nga kini si Basiliote o dito ni may tabo sa Ponce compound na ni atong miaging Holy Week, May. Yes, Bob, pero si bisan unsaon na to bali-bali og pangutana Bob no ang hepe sa Talamban Police Station maurag gyud ang iyang tubag Bob nga didto ni sa nasipit Talamban nila nadakpan og dili sa Ponce 2 sa Barangay Careta andam sa siya nga moatubang sa unsa mga investigasyon subay sa maong pasangil. Thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report.